Good evening. Sundan lang ako ninyo guys sa akong pag-awit. Dahil sa ato ang buhi na Diyos, amoy naghatag ka nato og ginhawa, kinabuhi o kusog. Magdaig ta diha sa Ginoo guys. Mamo o kaluyo ay kinutuba, ikutan ko ibuo kinabuhi ko sa akong pagbago antud pagpahula, awiton ko ang pagkamahal mo. Kanunay kang matinod-ano, kanunay kang maayo ka dako, atud ko ay gininhawa, awiton ko ang pagkamahal gugma mo o kaluoy ay kinutuba, gikutan mo tibuok kinabuhi ko sa akong pagbago antud sa pagpahula, awiton ko ang pagkamahal mo. Kanunay kang matinod-ano, kanunay kang maayo ka dako, antud aron ako'y gininhawa, awiton ko ang pagkamahal mo. Kanunay kang matinod-ano, kanunay kang maayo ka dako, antud ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamahal mo, awiton ko ang pagkamahal mo, awiton ko ang pagkamahal mo. Awiton guys ang pagkamaayo sa Ginoo antud sa atong pagbangon, antud sa ato ang pagpahulay, antud nga manaatay kusog gininhawa, dili gid undangon nato guys ang pagdaig dia sa ato ang buhi nga Dios, namo si Ginoong Jesucristo nga ato ang Papa, ato ang kamahal, ato ang magbubuhat sa ato ang kinabuhi. Dili ta mo makakita og kahayag ng kalibutan kundi kung wala ang Ginoo kanato. Usa dahil ko nato siya, siya man ang ato ang kinabuhi. Kusog
ibabaw na sa tanan ang ato ang kaluwasan. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Salamat guys sa inyong panonood. Follow ko, like ko, share ko sa ako ang Facebook Reels o YouTube channel. Thank you guys. God bless you. I miss you. I love you.